Gipahimang noa ng mga residente sa Dakbayan sa Mandaue nga hipuson na ang ilang mga basura sa mga panimahay o mga establishment samtang dili pa palabayan ang landfill sa lungsod sa Konsolasyon. Nunot kini sa dating aksidente sa maong pasilidad diin gipangita pa ang driver sa usa ka dump truck. Anang report ni Nico Serino. Dinhi sa tindahan ni Bernisa sa Barangay Sentro, Mandaue City, napondo ang ilang basura sa likod. Dili rahinon kini ingon ana kadaghan ug wa pagani mapuno ang iyang ikaduha nga garbage bag. Apan nakapangutana lang siya ngano kahang wala pa makolekta sa garbage truck ang ilang basura sulod sa pipila ka adlaw. Gatuhat bitaw mi kung nabay magkuha kay among basura sa lagi. Oo. Napundo na ta. Pundo na. Oo. Pero in the meantime, mas diha na lang sana. Diha lang sa kay wala pa may kakuanan. Huwatan sa ilaha. Pinaagi sa Facebook, gipahibaw sa Public Information Office sa Mandaue City ang awhag nila sa mga residente sa syudad, hipuson una ang ilang mga basura. Kinitungod kay maglisod pa og agi ang mga garbage trucks paingon sa landfill facility dito sa lungsod sa Konsolasyon. Mao kini ang labayanan sa mga basura sa Dakbayan human nakikontrata ang syudad sa pribado nga landfill. Niadtong weekend, may nahitabong pagdahili sa pribadong landfill ug dunay natabunan nga truck, lakip na ang driver. Padayon pa karon ang operasyon pagpangita sa driver. Samtang sa habig sa Mandaue City Hall, gitambagan ang mga residente, lakip na ang mga barangay sa estado kabahin sa landfill. Nag-emergency meeting ang Solid Waste Management Board sa syudad aron tukion ang pagpakig-negotiate sa laing landfill facility sa Cebu City aron maoy kalabayan sa basura. Posible matud pa nga ugma o sa sunod adlaw makakolekta na sa mga basura. Labi na sab nga ugmang adlaw magsaulog sa fiesta ang syudad sa Mandaue kundiin gilauman nga makahatag sab kini sa ubay-ubay nga mga basura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.